Amayo, imnasan na pre, aron maglami dito ang istorya pre. Eh, sus. Mas pasi pre, kay uhaw na kay ko. Ayo. Ugi tas China ani. Ayo. Asa naman tao din hintaon oy. Sus, pareleksa. Abi nimo pre, ito yung luya sa Pilipinas ug girahon tas China. Nah, tinuod yun na pre. Kay armas pa lang daan. Pildi na ta. Lagi pre, daghan man gud sila giman panggubat pre. Sus, tama ito pre. Pero ang Pinoy pre, kusog gyapon to sa gira pre. Nga naman pre. Kusog lagi pre. Kusog sa giras ka trip pre ba? Sus ka pre, wala uday ka pre. Wa kay kalibutan pre ba. Sa bagay, wa man kay kalubihan, kalibutan pa ka ha. Lagi pre. Pastila ni mga bataan eh. Huwag isalig yung taon sa atong kaugalingong nasod. Kakaya ng China. Sos, kung nakabalo pa lang mo ay. Unsa giyaw nimo datay? Ay, wala man dong. Nakaalinggat agad ko gamay ninyo da dong. Oh, di ay tay. Ay maayo tay, mulingkod ka dire tay, mag-inom ta. Oh, lingkod. Inom. Di ko mainom dong. Pero mulingkod ko dong. Ay lingkod tay dire tay, lingkod tay. Hinaya naman kayo ni maglihok tay. Ukod ang ano dong. Okay ka, baka mabalik mo. Oh, hinay na. Lain ba ito tay ba? Murag ganina ra makasigip paniid sa mga istorya diri tay. Bitaw tay. Itikmingaw ay montirada tay ha. Matay dong. Nakadungog magug ko sa inyo. Mga chismis ganina god. Isa man di problema sa among dismiss kaniya tay. Sus dong. Kanain yung chismis dong. Basta kinunyong sayo pa dong. Uy. Anong sayop man tay? Sus dong, abinin niyo dong. Kung magduki-duki lang mo sa Philippine history dong. Sus, may balalin niyo dong. Nga ang Pinoy dikit basta-basta dong. Kung gira ang gisgutan. Lagi tay, di basta-basta. Kay Pinoy raman pud ang motraidor sa Pinoy. Tama juga pre Alexa. Daghang kitagbayani sa una. Pero nang mate tungod kay traidoran sa iyang mga kaubanang Pinoy. Bayane. Dong, sa Philippine history dong, may balaan na to dong. Nga sila pula-po, dili gid basta-basta makigsangka sa mga kaaway daw. Lapo-lapo. Aw, kana tay, tinuod jud kana tay. Mutuo ka na tay. Oh, may gani dong kay nakabalo ka na dong. Sa Cebu na dong. Napasa Bohol dong, si Daguhoy dong. Sos mo patong tugkugon dong. Bitaw sa tay no, dili jud basta-basta ang Pilipinas tay. Katos lapo-lapo dong. Dili lang to maayos pakikaway dong. Unsa pa rin talento ato tay? Maayo katos lapo-lapo dong, manuli dong. Nah, kana tay. Di na jud kumutuo na tay. Murag bot-bot na jud kay na tay. Oh, ngano man dong? Wala na sa libro tay. Bitaw dong. Wala na bitaw na sa libro dong. Pero nanas kanta dong. Kanta tay? Asa man ato nakanta tay? Sus ninyo dong, pagka-inosente gida niya dong. Nakadungog mo ng kanta dong nga. Kana bitaw dong kanta nga. Gituli niya si Magellan. Buot sa iroti mo tay. Nagjoke ka tay. Oh, wala dong, oy. Unya tay, sa kahitik sa ubang nasod, unya maabot ang kakubot, unsa may atong kayahon in taon sa ilaha tay? Sus dong, huwag yung kay salig sa Pinoy dong. Unya tay kung palparan tag misal diri tay, kung saon man ato na. Kini dong, burat. Mag-istorya naman gitag magic ani ron dong. Matay paid kaya ko. Basta diri dong, halos mayo. Ako'y muling ko doon imong bangko dong. Ikapoy na ko diri dong. Na. Patayo. Isus ginoo ko. Ay, salamat. Ano ka dong? Unya tay, unsaon naman to? Nakadungog na ba ka na dong ng wak-wak o kikik dong na? Oo tay, adto kay ko na tayo eh. Ang wak-wak o ang kikik dong. Maunay mo sugat sa missile dong. Ilan ang ibalik na ito dong. Nya tay, sa ground tay. Kay power man yun nilang mga armas. Daghan pa yun sila, unsaon mo nato na? Sus dong. Samot na dong natin daghang dipinsa na dong. Unsa man ang mga depensa tay? Sus dong, daghang dipinsa na dong. Daghan sila. Hay power ang armas. Sus. Ano na daw ang Pinoy? Natay manghiluay. Natay tigpalatay. Naputay mamikpikay. Sila bahala sa ground dong. Kaya kay na dong.
Matay tayo no? Kanya kanang hilo tayo og ipalupad na dire. Siniguro mga hurot man gyud ta. Kay kanang hilo mo ipon man na sa hangin. Nya mo ginhawa ta. Unsaon man natay? Sus dong, lagi akong didipinsa na dong. Unsa naman po nang dipinsa atay? Karon dong, mangutan ako nimo dong. Asa manukat ang bagyo dong? Kasagaran tay, sa silangan dyan na sa tay. Diri sa Tua, sa Pilipinas. Sus dong, klarong na kayo na dong. Nga simba ko dong. Mupalupad ang ubang nasod di sa Tua og hilo dong, pinaagi sa hangin. Ang bagyo may musugat anak dong sa ibabaw. Ibalik ng hilos lang naso dong. Sila'y maunay. Sa ato patay, mudaw yun ang Pilipinas kung simbak po magkagubot yun. Aw, ambot lang po kahadong. Nga naman tay. Sus dong. Kay chismis na po lang ako adong. Kanang mga istorya dong gikan pa po nas kong tatay dong. Bungot sa irong mo tay. Chismusong po di kang dako. Nga tiguang na maunta ka. Nato na niyo. Kay klaro. Pasong lakaw. Dong, asa naman mo dong? Wala pa ko na human dong. Istoryahan naman kagilingon ra tay.